Malipayong adlaw igpapahulay kaninyong tanan mga kaigsunan. Welcome sa ato ang takna sa pagtuon niining adlaw nga igpapahulay. Ani anata sa atong ikalimang leksyon niining trimestre. O kami nagakalipay sa pakiguban kaninyo. Atong kauban karon mao ang atong mga regular nga mga panelists. Mao si Ma'am Pinky Gulfan o si Pastor Asoy. So nagakalipay kami mga kaigsunan sa pakiguban kaninyo niini nga taknaa. Apan sa dili pa kita magpadayon, hangyo nato si Pastor Asoy sa pagdumala sa atong pang-abli nga pag-ampo. Pagampo ta, dalaygon og silimbaho nga Dios na ikastasan sa mga langit. Among gibati Ginoo nga wala kami kun wala ikaw sa among kinabuhi. Samtang kami karon mag-review sa lesson, naglaom kami nga ang imong kaalam nga langit nun pinaagi sa balang espiritu imong ipatigbabaw sa patagod sa kanamo. Masabtan namo ning importante kaay nga leksyon alang sa among tagstag sa kapuloy-anon o sa among panimalay. Amen. Nga mahimong jutay ang langit ang among panimalay samtang magkinabuhi kami magapaabot kanimo. Yes. Salamat sa imong presensya amo kanigi pangayo tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among luwas. Amen. Amen. So sama sa atong naandan mga kaigsunan, ato sa ihatag ang atong mga greetings sa atong mga tig paminaw o nagatanaw sa ato ang takna sa pagtuon. Atong ihatag kang Ma'am Pinky ang iyahang greeting. Greetings sa atong tanan nga mga kaigsuonan o mga higala sa tibuok Pilipinas para walay mahay. Mao. Diha sa Luzon, labi na diha sa SSD, atong mga workers, atong mga higala sab o mga fellow workers diha sa Ayas, pasakitanan diha sa Luzon. O mayroon na sab sa Kabisayan, diha sa mga lugar sama sa Negros, sama sa Cebu, daghang kaayo mga igsuon diha nga kanunay nagasunod sa atong programa sa takna sa pagtuon. Og maingon man usab dinhi sa Mindanao, labi na diha sa mga kabukiran nga walay TV apan nagapadayon sa pagtan-aw, nagapadayon sa pagpabati pinaagi sa atong mga Hope Radio. Happy Sabbath kaninyong tanan. Amen. Pastor Asoy. Happy Sabbath usab sa tanan nato nga mga kaigsunan sa tibuok Southern Asia Pacific Division tungod kay gusto kong magpasalamat Pastor De La Cruz o Ma'am Pinky sa tanan nga mga katawhan, tanan nga makaigsunan nga nagasuportar sa ato ang SSD-wide kon division-wide Sabbath School Congress. Yes. Tanan nga mga kaigsunan gyud nga mitambong og misuportar dili lamang sa ilahang presensya kundi financial makaigsunan bisan pagkatong mga naa sa gawas sa nasod nga nagatabang financial. Salamat gyud kaayo. Dalaygon ang Ginoo nga nahimong nagmalampuson ang atong Praise the Sabbath Lord. School Congress makaigsunan. Tinuod lang dili gyud sayon ang pagpreparar apan nahimo kining usa ka mabulokod malampuson kaayo tungod sa inyong suporta o mga pag-ampo. Uspon ako, Praise the Lord. bisan dugay ka nakabalik sa kahanginan, pero nalipay ko nga nagapadayon sa sila Pastor De La Cruz ug mga kauban. O ako nagalaom nga kadtong mga mensahe nga inyo nadungog sa panahon sa Sabbath School Congress dito sa Mountain View College. Magahimo kadto nga tinuod kita nga mga sumusunod sa atong Ginoo ug mahimo kitang panalangin ngadto sa uban samtang mag-aandam kitag mga sumusunod alang siyang gigarian. Amen. So, salamat Ma'am Pinky o Pastor Asoy. Gusto sab nako nga i-greet og Happy Sabbath og pasalamatan ang iglesia sa Tagum South Central Church nga bago lamang nagselebrar sa ilahang ikaupat nga tuig sa ilahang anibersaryo sa pagkatukod sa mao nga iglesia. Gusto nako nga i-greet sa pinasahi ang mga opisyales ug mga pangulo sa mao nga iglesia, labi na sa ilahang bag-o nga church pastor, si Pastor Macario nga Taliedo. Salamat sa inyong maayo nga pagtagad, pag-amuma sa diha nga naami dinha. Gusto na ko i-greet si Brother Rudy nga Pakatang, si Brother Geoffrey nga Labios, mauman, ilahang mga pamilya, si Brother Ray Akain o gangiyahang pamilya. Ug labaw sa tanan mga kaigsuonan, gusto nako i-greet si Brother Edgar Gloria. Usa kini nga miyembro sa Bureau of Fire Protection sa New Corelia, miyembro sa Tagum South Central Church ug kini siya nahimong Adventista pinaagi lamang sa iyahang pagtan-aw
pagsunod sa mga programa sa ato ang Hope Channel. Happy Sabat mga kaigsuunan. Daghang salamat og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. So magabalik ta, magapadayon ta sa ato ang leksyon mga kaigsuunan. Ani anata sa ato ang ikalima nga leksyon niining trimestre, nagauluhan kini wise words for families. Kung sa Binisaya pa, maalamon nga mga pulong alang sa puloy-anan o sa pamilya. So tanawon nato mga kaigsuunan, unsay mga pulong nga makahatag og kadasig gikan sa libro sa Proverbio. Ang atong leksyon mga kaigsuunan nabahin og duha ka bahin. Una, mga tambag nga gikan o ihatag sa Proverbio padulong ngadto sa kaminyoon o ang mga pulong alang sa mga ginikanan niini nga libro. Og nag-focus ta mga kaigsuonan dinhi sa ato ang pagtuon karon, nag-focus ni siya sa Proverbs chapter 5 mga kaigsuonan. So una tanawon nato mga kaigsuonan ang tambag sa balaang kasulatan sa libro sa Proverbio alang sa kaminyoon may tungod sa pagka-faithfulness o magpagkamatinumanon sa ato ang relasyon, isip o relasyon sa bana o asawa. Doon Proverbs pinulungan 5. din nga gusto na ako sa dili pa kita magapadayon mga kaigsuonan, atong tanawon ang atong memory text nga kini makitaan sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. 5 and 6. Sa in English nagaingon, trust in the Lord with all your heart. Apan mas maayo nga atong paminawan ang Binisaya. Mampingki, pwede ba nga imuning basahon para sa ato ang mga kaigsunan, mga tigpaminaw sa ato ang teksto ni ining buntaga. Versikulo 5 sa Proverbio 3 nagaingon, sumalig ka kang Hiyuba sa bug-os mong kasing-kasing. Ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa 6, sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya magamando sa imong mga alagianan. Amen. So kung atong tanawo no, Mampingki Pasorasoy, kining atong memory verse is already a wise words for the whole family. Kanang bitaw tambag nga trust in the Lord. Salig ngadto sa Dios o kang Hiyuba. Ug siya maoy magamando sa dalan nga angay nato nga pagasubayon. So, dihas kabahin sa kaminyoon, mga kaigsuunan. Naisgutan man nato ni sa miaging leksyon nato nga gikinahanglan, giplano gyud sa Dios nga ang tao dunay kauban. Gani naghisgot pa ni Mampingki atong miagi katong tulo bitaw nga strand sa pisi nga ang isa bana, ang isa ang asawa ug ang ikatulo mao ang Ginoo. So kung musalig ta sa Ginoo sa kaminyoon, magpabilin kini nga malig-on ug malipayon. So tanawon nato ang mga talambagan o mga pulong gikan sa Proverbio labi na sa pagkamatinumanon diha sa kaminyoon. So atong tanawon sa Proverbio kapitulo 5 bersikulo 3 ug 4 adunay usa ka tambag dinhi nga nagaingon sa in English, for the lips of adulterous woman drip honey, and her speech is smoother than oil. But in the end, she is bitter as gall, sharp as a double-edged sword. So kung atong tanawon ni siya mga kaigsuonan, mao na nga daghan og mailad. Mampingki no, kay ang pinulungan kuno sa adulterous woman daw dugos o mas usa man ang smoother than oil. Para kinis pa. Oh, kinis pa kaysa oil mga kaigsuonan. Apan kung atong tanawon dito ang samputanan mga kaigsuonan, ganahan ko atong translation sa Binisaya. Mampingki, pwede daw basahon nimo versikulo 3 kapitulo 5 sa Proverbio? 5. 5 kapitulo 5 versikulo 3. Kay ang mga ngabil sa usa ka dumuloong babae nagpatulo og dugos ug ang iyang mga baba
labi pang mahinlo kaysa lana. Apan sa katapusan siya mapait ingon sa panyawan. Uy, paita gyud no? Mahait ingon sa usa ka espada nga duhay sulab. So, atong tanawon, Pastor Asoy, nga no nga kini mapait man. Ang kami niyoon manggod makaigsuonan kung atong tan-awon pag-ayo atong lesson. Nagingon diha nga gi-preserve or gi-reserve na gyud siya alang sa managtiayon. So, kuan natong background makaigsuonan nga magisgot gani tag kami niyoon wala gid ang gitawag og premarital sex or sa wala pa maminyo, di ba? Og labi na gyud maminyo na mo nagi-emphasize diha. Nganong naingon man siya nga magbantay ka aning niyang kaning giingon diri sa verse 3 partner, di ba? The lips of another man's wife may be as sweet as honey. Kay Another man's wife, ha? another man's wife. Lami man gyud kay nasa kanang tingali nga naa mo sa relation extramarital relationship. Pero ang resulta ana makigsuonan kanang pulong diha nga gi-emphasize kanang pait. Tinuod man gid ang pait nga naman tungod kay naay mga punto diha sa atong nga gi-explain diha Pastor De La Cruz nganong pait tungod kay ang consequence manggod makigsuonan sa gitawag og illicit sexual relationship kana bang makigrelasyon ka makig-sex ka sa dili nimo asawa ang resulta na makigsuonan bungkag manggod ang pamuyo. So dili tingali kay pait sa lalaki sa babae pero ang pait gid makigsuonan nga ako emphasize diha tan-awar gud ang resulta sa inyong mga anak ang puloy-anan nga mabungkag. Grabe gyud ka pait makigsuonan. Sakto gyud ang giingos Biblia nga bitter. Bitter gyud kay ngano man kay unang-una mawad-an ka sa imong tsansa nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ingon diha, we run the rest of losing eternal life. Ngano man tungod kay ang gi-emphasize diha nga word death or you will be it will result to death. Kamatayon man gyud makigsuonan kano man kay malayo man ka sa Ginoo. Ikaduha, lack of commitment results in unstable relationship. Wala kay tinuod nga pagkumitar o pagtugyan sa imuhang kaminyoon. Wanang samok gyud kay gyud. Ikatulo kanang ingon diha, it brings remorse and happiness. Dili gyud wala gyud malipayon makigsuonan. Tinuod tingali sa dihang grabe gyud ang pagmahay diha og ang kasakit diha sa dihang naanay third party makigsuonan mosulod sa inyong pulayanan. Samok gyud kayo. Mao nang giingon diha nga bitter kaayo. Bitter Okay, salamat kay Pastor kanang murag mao na siya ang end result kay bali sa kanang resulta sa unfaithfulness sa bana o sa asawa. Pero in the first place sa ngadto sa magtiayon, here comes mosulod ang virus sa sala, ang mao ang maninintal nga babae, ang giingon intruder. Kini manggong bisan pag-unsa nila ka faithful sa sag-usa, musakay na gani ning babae nga ang iyang ba daw sama sa tamis kaayo. Kay ngano man nga daghang mga bana nga mga tintal. Kay naay mga babae nga ang ilang focus nga unsaon nila nga madani ning lakiha. So magpagwapa sila, maayo, magpalambing-lambing sila, kusog kaay sila mo talo-talo. Ana sa tanang paagi ayohon nila ng lakiha nga to the extent ilan nang mailog ang pagbati ana sa gikan sa iyang asawa. Gani kung tinuod nga asawa, simple raman kaayo. Na daad sa balay, inosente kaayo, murag wala kaayo si ana, pero ang worldly nga babae, ang adulterous woman, mahimo niya tanan pamaagi. Unya ang end result ana papirmahon pa na dito unsay mga pirmahon mga conjugal property yahanang kuhaon ana mo nang dalang ilad. So delikado ning description aning malinlangon nga babae. Kay ang resulta pait yung kaayo nga gitandi gina sa panyawan. Ambot lang kag nakatilaw na ba mo panyawan kay naara man na sa mga advertisement nga may panghaplas. Ambot ung asa may mas pait ana, ang panyawan o ang apdo? Nakatilaw na nung kog apdo sa Python sa gamay pa ko pertigyong paita. No, mo na. Kasi ang diri sa Biblia apdo man ang gigamit. Ang spiritual application diha dili gyud lalim ang resulta sa sala. Mao na. Ang effect makigsuonan kanang giingon diha nga bitter. Grabe ginang paita makigsuonan nga dili lang sa imuhang kalag, dili lang sa imong kaugalingon.
ang tibuok nimong panimalay makaigsunan mabungkag yun. Ah, Di na ko ma-imagine nga kanang mga kabataan bitaw nga naay mga pamuyo nga nagabungkag makaigsunan. Sakit gid kay mga bata akong gi-imagine. Layo, grabe gyud ang effect sa ilaha. Tinuod na, Pastor, kay mo singit ko ha. Kanang ang worst effect adto gyud sa mga bata. Kay dili lang sa ilang impression nga magdala kanila kagul-anan o kanang pagkatibuag sa sulod sa puloy-anan. Kang ilang hunahuna, dili na sila mutuong na Ginoo. Mao. So, ang maong hitabo sa panagbulag sa puloy-anan sa ilang mama o papa, mao na mo dala nila nga mahimo silang muragwa na sila pagsalig sa Ginoo. Mo na ang tirada gid sa kaaway sa Ginoo, sa Satanas nga kung mahimo dauton niya ning sacred institution nga mao ang marriage. Mao. So kung atong tanawon ng mga kaigsuunan, dili lamang sa mga minyo, apan apil ang mga batanon. Gusto na ko ni nga isentro pod ni sa mga batanon. Kaya nagingon dinhi sa ato ang leksyon, a godly person reserves. Kung dili minyo, reserve na siya. And preserve. Kaya man, daghan mga kabataan karon mag-una-una na. Magsulay-sulay na. Apan ang kapait ni ana mga kaigsuonan, mao na nga kadaghan karon mga ang biktima ani ang mga babae nga mga batanon nga sa diha nga nagsulay-sulay sa dili angay buhaton nga kanang buhuluhaton lang sa magtiayon. Ang resulta ana mabuntis ang babae. Inig kabuntis ana biyaan man na sa lalaki unya inigbiya kinsa may moangkon og pait katong gihapon mahimong anak sa mao nga Ang mga apuhan babae. nga mo ay mo adapt. Unya ang mga apuhan mo bantay. Na pagkapait yun nga kahimtang mga kaigsuunan. Mao na nga ang tambag ni Hari nga Solomon kanato mga kaigsuunan, atong i-enjoy, ingon pa niya, let us enjoy sexual intimacy with our spouses. Sa ato ra gyud mga bana ug sa atong mga asawa aron maangkon nato ang tinuod nga kalipay. Actually, mga kaigsunan, kung atong tanawon, the issue of sexuality, dili ba yan siya sala, ang sex. Panalangin ni nga gihatag sa Dios, gasa ni nga gihatag sa Dios, sa magtiayon. Apan kung dili magtiayon, ayaw paghilabot ni ana kay dili para ninyo. Adto ta sa ikaduha, mga kaigsunan. Kining gitawag nato nga relationship. Ganahan ko aning teksto nga Proverbio Kapitulo 21, versikulo 9. Kani nga versikulo mga kaigsunan, kung inyong tanawon, ingon pa niya sa in English, better to live on a corner of the roof than share a house with a quarrelsome wife. Unsa man ning quarrelsome wife, ma'am? Sa ato pa sa Bisaya o nato Ha? na mga Oh, kaigsuonan. Binisaya. Mas maayo pang adto kas atop magmukmuk dito sa ibabaw sa atop kaysa makig-uban ka sa usa ka kapikas sa kinabuhi labi na kun ang babae nga bagulbulan, yakyakan. Tagaw-tawan. Tagaw-tawan. Tagaw-tawan o mao na nang bagulbulan. Oo. Oh. Naamong gud po yung mga babae, tipings nga, usa pa imuha iyaha 20 na. No. Na yung mga asawa nga, dili gyud manggi alamon, dili gyud wise. Kaya we are talking about wise, no? Dili gyud wise ang kuan kay usay magpataka lagyaw-yaw makigsunan nga ang mga bana dili ganahan mo puyo sa balay tungod kay pertig yung sa muka gid kaayo. Balik-balik ang Oh. iyang sentido. Kana bang Murag karang gubang nga plaka. murag bagguba nga plaka nga or wala gid pulos makigsuna na nga pangyaw-yaw anang mga So babae. kamo nga mga lalaki, di gid mo wala gid ganahan lalaki sa nga asawa. ganahan anak Okay. asawa anang mga tagaw-tawan nga babae. So giingon gud diha nga kanang gigamit diri nga word partner giingon diha. A cheerful attitude makes communication more effective. Mao. Kana bang malipayon, of course, kanang dili lang pod kaayo nga ang gigamit diri nga word is naambay relationship with humor ba kada bang naa ba po'y komedya ginagmay. Nay, mukatawa po dana. Oh, dili kay sincero ra pod kaayo dayon usahay magdikit istorya dali lang pangisog sa tinuod lang makaigsunan kung wala gyud ang Ginoo sa sulod sa pulianan wala gi kalinaw ang pulianan. Amen. Pero naman po, basic gyud kaayo. ma'am po yung mga babae, pastor nga, sobrahan ka serious bitaw nga, di gyud ka ka-insert basta gamay na lang adikdot o gamay nga pakatawa ba. I-misunderstood ka niya nga nakatamay ka, nakaminos ka.
Pero kana unta nga attitude dili kay one-sided ra man gud iya pong tun-an nga kini nga tambag kay malamon man ni nga tambag ngadto sa mga kapika sa kinabuhi mababae magmalalaki di lang pud sobrahan ka serious nga sukanon kundili sanggulan pod og gamayng timpla sa mga sunultihan madanihon dalang pahiyom kay matud pa dinhi kini siya nagadalag kalipay Mao. di ba? Pero ato pong ni bantayan no, nga dili lang ang mga babae mo oy babaan pod. Napo ba yung mga lalaki pod nga babaan sulod sa panimalay? Babaon. Oh. Mo na nga tanaw na to nga ingon pa niya dinhi kining mga daghan nga mga bagulbol sulod sa puloy-anan. Usa kini ka sintuma sa usa ka dili maayo nga relasyon sa puloy-anan. So, mo nang hinungdan nga di man gyud ka open ang matag usa kay ngano man serious man kayo. Mao na nga tungingon ni Pastor Asoy kaganiha nga a cheerful attitude mas sayon ang atong pakigkomunikar sa ato ang mga miyembro sa panimalay. Sayon ta mo open kung Kuan sa man atong gud problema. pastor, kung dili open gud ang linya sa ilang panagsabot-sabot sa magtiayon, bawion na sa asawa diri pinaagi sa pagkasuko. Unya ang pagkasuko nga kana bang ipakita niya murag paagi ba to compensate nga dili siya ka-express sa iyang Oo. gibati. So mo na nga dito na lang siya manimawi, pero kung nagyo healthy nga relationship sa Oo. banag asawa nga sa tinan-awan pa lang makasabot na silang unsay buti pasabot kana nindot kaayong ilang pagsinundanay sa puloy-anan. Mo na nga mga bana, mga kaigsuunan nga mga lalaki, ato gyuning tanawon nga kini baya atong mga asawa ang mga babae ang ilahara gyud armas nga madali-dali nilang gamiton ang ilahang mga baba. Ug usahay na apod baya tay kabahin niini ngano nga nag-ing-ana na sila. So gikinahanglan nga kaning gitawag nato nga symbiotic relationship. Nga kung masuko nang usa ay nagbubuhi og gasolina kay samot na siya nga mudilaab. Ang imong buhaton imo na nang bubuan nga mahimo siyang mag-cool down hangtod nga makaangkon mo og maayo nga komunikasyon. Kung nang naingon siya dire, Pastor, oh, sincere and kind communication is the key to good family relationship. Mao. Sincere and kind. Ay dili po na talo-talo, no? Dili, lahi mo ng flattery. Oh, Lahi mo kanang ng yung talo-talo. sincero gyud, Sincero kanang ka. tinuod yun. Musulti ka sa Nga- tinuod, ug wala nagpasabot nga dili na lang gid po ka hatag og kumedya gamay. Mao. So- So, Sa laing bahin pastor kanang malipayon nga attitude the Careful best gani. medicine na siya. Alang sa tawo nga nay balatianon no. Dili pod nang sagulan nato og pagkatawa nga Yaga-yaga. dalang bahakhak talidhay o kanang mga ingon ana murag out of place sa puna siya. Kundili kanang katamtaman lang siya ang imong ipakita nga kalipay pinagi sa expression sa imong naong no di ba sa pahiyom katawa sa una gani makadumdum ko kung makatawa ta ingnon ta sa akong mga kakaraan nga kung makatawa mo sa ungi inyong baba makadumdum ko anang mga mo na kulturang Pilipino. ana. Pero karon kanang naka sa publiko nga mokalit kag talidhay, Bahakhak. bahakhak nga murag ikaw rin nagpuyo dihang kalibutana. Murag wa na laing tao. Wa na pud nay maayong kuan. Mo na nga mga kaigsuunan no sa kaminyoon gikinahanglan pod niining maayong relasyon. Aron ang bana o asawa adunay open communication, apil ang mga kabataan nga malikay sila sa dautan nga mga bisyo. Kay kung dili sila ka-express diha sulod sa puloy-anan, didto sila sa mga higala nila maghimo silahang mga pagbati, pagpahungaw silahang mga pagbati. Sa dili pa kita magapadayon mga kaigsuunan. Yabot naman ta sa ato ang panahon nga mag-break sa ato ang pagtuon. So mag-break taon na mga kaigsuunan, ayaw mughawa kay mubalik ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.
Welcome back mga kaigsuonan sa ato ang episode sa Takna sa Pagtuon. Atong gibiyaan kaganiha ang may tungod sa relasyon. Sa dili pa kita magapadayon, gusto na ko basahon ang gisulti ni Mrs. White dinhi sa Adventist Home, page 118. Nagaingon siya dinhi. Neither the husband nor the wife should attempt to exercise over the other an arbitrary control. Do not try to compel each other to yield to your wishes. You cannot do this and retain each other's love. Be kind, patient, and forbearing, considerate, and courteous. By the grace of God, you can succeed in making each other's happy as in your marriage vow you promise to do. So makita nato mga kaigsuunan, ang mayong relasyon, dili mao ang pagkontrolar sa uban or labi na sa atong mga kapares o kapikas sa kinabuhi. Karon mo adto ta sa karakter o kinaiya. Kung sa may tambag sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan, labi na sa proverbio, may tungod sa karakter nga kikinahanglan atong maangkon mga kaigsunan. Proverbio 31 versikulo 10. Unsa may giingon din ha, Ma'am Pinky sa Binisaya. Kinsay makakaplag sa usa ka babae nga takos, kay ang iyang bili labaw pa kaysa mahal nga mga bato. Grabe no? Unsi ang kasing-kasing sa iyang bana nagasalig kaniya og siya wala makulangi sa ganansya. Dusi siya nagabuhat kaniya sa maayo og og dili sa daotan, sa tibuok nga mga adlaw sa iyang kinabuhi. Murag diha lang sa ang akong punto nga ipasantop nga ang bili sa usa ka babae nga mahimong takos, ang keyword gud ani sa imo nang naisgutan Pastor Asoy, ang pagkamahadlokon sa Ginoo. Kung ang usa ka lalaki makabaton og asawa nga naa nang karakteristik number 1 nga naay pagkahadlok sa Ginoo, mao na siya ay yawi sa tanan niyang mga maayong kinaiya. So kung makita nato din hino, ang pangutana nga gihatag is who can find a virtuous woman. Sa to pa, murag lisod gyud ni pangitaon gyud ay. Nga kinsa maning bayhana. Kay ang iyahang bili labaw pa sa diamante. Nga pritigyog mahala. Precious jewels. So, sa to pa kung makakaplag ka ani igsuon, Labaw pa sa diamond. murag yung kag labaw pag yung kag nakakalot og bulawan. Kay ngano man kining klase sa babae, kining klase dili man lang tingali babae ni apil pud ni taba sa lalaki tingali kay makaplag kay ngani nga bana, mura po kay nakadaog og usa ka dakong premyo mga kaigsuonan. Apan dili po nato expect nga kining tanan nga mga kinaiya makit-an sa usa ka tawo. Apan kini pwede ni siya ma-develop. Gidasig kita mga kaigsuonan, labi na kita nga mga katawhan sa Ginoo, gidasig ta nga ma-develop niini nga mga kinaiyaha. Ang pangutana karon, unsa maning mga kinaiyaha Pastor Asoy? Mga kaigsunan, kung ako'y ipasumada, palihog lang alang sa mga teachers. Gusto na ko ni aron dili gid ni malimtan mga kaigsunan. Proverbs 31:30. Proverbio 31 versikulo 30 nag-ingon sa dinhi, charm is deceptive and beauty disappears, but a woman who honors the Lord should be praised. Amen. Ang kaning babae bitaw nga mahanadlokon sa Ginoo, mo nay keywords diha magkaigsunan. Pero kana tanan nagsumada na sa mga kinaiya nga dapat gitawag og gina-encourage sa mga babae o sa atong panimalay nga mabatnan gyud ni siya mga babae ha, bantay mo mga asawa. Mo na gitawag diri sa akong Bible og the capable wife. Anong gitawag siya capable wife? Tungod kay number 1, kung imong samadahon ka ng chapter 31 sa Proverbs, mo na number 1, trustworthiness. Ako pasaligan. Kasaligan. Ikaduha, kindness, pagkamaayo, pagkabuutan. Industry. Kung sama na industry, pagkakugihan. Naaman na diha tanan sa teksto gikan si versikulo 10 ngadto sa 31 makisuonan sa chapter 31 sa Proverbs. Another thing is faithfulness. Unsa man ang faithfulness? Versikulo 18. Maunungon. Pagkamatinud-anon, Or pagkamaunungon, compassion, pagkamaluluyon, reliability, pagkamasaligan. Mao ni sila tanan makisuonan
Unya nag-ingon diri sa kanang 30 verse 30 na nga kana mao na ang Yahweh sa pagdevelop niya anak nga makinaiya. Kana tanan makigsuonan idugang rana nga makinaiya kung ikaw may nadlukon ngadto sa Ginoo. Sa to pa, in other words, Pastor Gingging, kung dili nato mabatnan ang pagkamahinadlukon sa Dios o kung wala tay maayong relasyon sa Ginoo, dili pud nato na ma-develop Dili ka nang kining makinaya, wala na. mga kinaiyaha. So gikinahanglan una sa tanan aron ma-develop nato ni mga kaigsunan, kinahanglan maangko nato ang maayong relasyon sa ato nga Ginoo. Mo expound ko jutay. Oh, Kay sige, kanang ma'am. word nga fear murag dili kaayo ko convince ana nga naghadlok ko sa Ginoo. Ang ako nang isubstitute kung nahigugma siya sa Ginoo. Kining tanan nga mga karakteristik murag pakapin na lang ni siya. Sa to pa nagpatibabaw ang iyang pagbati sa gugma sa Ginoo kay nahigugma man siya. So bahimo kong kasaligan. Mao. Sa akong mga pinulungan, na ako'y word of honor, o kugihan kibali ingon ana kay naa may mga babae nga maayo musulti sa mga bersikulo pero way binuhatan, Wow. tapulan o ang balay hugaw. Apil na ana ba Oh, tanan na. ipakid na siya. Part man na siya sa Unya, industry. kugihan siya, maay siya mo generate og income pero daluan pud siya. Kinahanglan gyud nga kung mo generate siya mao siya mga plug og kwarta, kamo pud siya mohatag. Mohatag. Na may mga kinaiyagod sa usa ka babae nga usahay maayo siya mo dawat. Pero di siya kamo mohatag. Ang iyang hatagan, ang iyang rapong gituhuan nga makabalos niya. Ang tinuod nga espiritus manggihatagon mao ang pagkaluoy, compassion ngadto sa mga taong di gyud kabalos kay wa gyud sila kaya. Unya ug mohatag pud sila ibandilyo. Announce. Grabe gyud kay ni nga karakteristik ani nga virtuous woman. Faithfulness, ang pagkamaunungon nganha sa puloy-anan. Mga babae karon purya lang ang maayo, masakit gani ang bana, wa gani trabaho, mubiya na mangitag laing kakuyugan. Bato-bato sa langit walang galit personalan. walang personalan. So mao na siya ang general observation sa mga babae karon nga walay gugma sa Ginoo. Hadlok sila nagkurog-kurog pero di na mao ang akong interpretasyon, meaning kanang fear diha dili tong kanang ingon ana. Nahadlok yun nga Oo. So it's a love of God unya kining reliability. Kining reliability ang pasabot diha sa akong pagsabot nga mao nga you can depend on. Kasaligan. Sa ato pa, kung bana ka nga naglakaw, makasalig ka ba sa imong asawa nga way manghungkab? Way manghoong. Yan na, manggod, ang kwarta ninyo, basig nagbata ka lang morning, wa na dahil mong kwarta kay ito, sa borno na sa uban. Mao. So, muna siya mga kaigsuonan, kay ipadayon ni Pastor Asoy. Gusto lang ako ikuan at things. Kay kana mong fear God nga giingon diha, it's not about fear nga nahadlok ka. Ang gigamit diha nga original is reverence. Meaning, kung reverent ka sa Ginoo, na kay pagtahod, apila nang imong giingon nga nahigugma sa Ginoo. Sa laktod, kung nahigugma ang tao sa Ginoo, kinatibuk-an na ana tanan. Kanang gipangbutang diha nga mga virtues. Virtues pa ni, di ba? So, usbo na mo makaigsuonan nga, basaha lang ninyo ng Proverbs 31, 10 to 31, kana tanan nga sumada na unsa gyud ang hulagway sa tinuod nga Kristohanon nga babae kay kanang ingon diha nga charm is deceptive. Tinuod man ang ingon natin pinki nga pagkadaghang babae nga gwapa gyud. Okay ba nang maminyo ka gwapa gyud pero og babae mga kaigsuonan nga gwapa din dili kasaligan. Wala gihapoy kalinaw ang puloy-anan. Unya kun walay Ginoo gyud. Kun walay Ginoo sa puloy-anan, walay Ginoo ang asawa sa puloy-anan. Ang tibok pa ni Malay, wala ginay kalinaw mga kaigsuonan. Atong klarohon ni Pastor, ang Biblia nagaingon ang tinuod nga katahom sa usa ka babae dili pinaagi sa dayan-dayan sa mga alahas, Mga bulawan. sa mga make-up kundi diha sa iyang kinaiya. Kay ug imo guhunahon kung tinuod nga gwapa, gawas kong artista, dili na siya mag-make-up kay gwapa na godaan. Sa to pa prehan ang nangungutan ako, ngano man nga magpalimpyo mo sa kuko, inyo pa mang pakulura green, blue o pula. Ingon tong akong gipangutana nga ay aron matabunan ang hugaw kay tindira daw siya isda. So insaktura na siya pero kay limpyo naman yang kuko niya iya pag yung tabunan do ako nang hilabot magsuhan na sa inyong
choice kung magpa-manicure, pedicure mo. Pero ako lang gi-illustrate din kung ang tuyo nato paghimaya sa Ginoo, so it's enough nga limpyo ang atong kaugalingon, no? Ang tanaw man ka sa imong kamot, tagpakot. Wala, limpyo. Ba? So, because these are what we call non-essential to salvation. So, ang ako lang gi-emphasize din nga, sa paman, ang atong angay buhaton para mahimaya ang Ginoo, magbutang ta og dili makapahimaya saya. So, we will minimize on these things. Kung atong tanawon no mga kaigsuonan, the most important thing nga ma-develop nato ni siya mao ang makaangkon gyud ta og maayong relasyon una sa tanan sa atong Ginoo. Kay ang tanan natong pagabuhaton, ang atong tumong og tuyo mo'y paghatag og himaya sa Dios. Basahan nga nako ni partner last. Sige. Kay sumada man ingon siya nga, true wealth lies in character, integrity, and the fear of the Lord. This vastly exceeds the worth to be found in precious stones. Sa ato pa makigsunan katong giingon ati Pinky kanina nga dili di ay kinahanglan nga pintalan imong ayo imong naong imong butangan og daghan kaayong mga jewels o jewelry unsa pa nang uban ng mga Alahas. dayan-dayan sa imong dagway. Ang importante di ay nga mahal og tinuod nga bililhon nga asawa mao kanang dunay kahadlok ngadto sa Ginoo. Amen. Mao gid ang pinaka-basic makaigsunan nga. Amen. Kung ang asawa may nadlokon sa Ginoo, gwapa mo na itinuod nga asawa kay nganuman. Idugang naman na tanang kinaiya makigsunan walay makulang tungod kay mao na tinuod nga bahandi nga gitawag sa Ginoo sa iyang tubangan. Gusto Amen. lang nako ibilin ang simple kaayo nga picture. Taliwala sa babae nga kanang yano o sa babae nga dili Komplikado. yano, complicated. Tanawa lang ninyo ng inyong pictorial aid diha sa babae nga naa sa Kamingawan o ang babae nga nasa Babylon. Matandi ninyo ng unsay lang itsura o asa inyong pilion. O gusto mo masama aning tinuod nga iglesia nga maong babae di sa Kamingawan, sunduga yang itsura. O gusto mo mahimong babae diha sa Babylon, tanawa po diyang itsura. Okay? So, salamat mga kaigsuonan. Ang magtiayon, bana o asawa, mo-produce man gyud na sila og mga kabataan. So, mag-move on ta mga kaigsuonan ngadto sa pagka-ginikanan. Unsay tambag karon sa balahang kasulatan sa pagka-ginikanan. Naghisgot man gyud ta og fear of the Lord. Karon niya na pod. Ang fear of the Lord, Proverbs 14 verse 26, nagaingon siya dinhi. Whoever fears the Lord has a secure fortress, and for their children, it will be a refuge. So makita nato din mga kaigsunan nga ang pagkahadlok dili ka nabitong nahadlok yun ta apan to giingon ni Pastor Asoy kaganiha nga mao ang atong pagtahod mo ng atong reverence ngadto sa Dios nga daw sama sa usa ka bata nga moabot gani ang iyahang amahan kay duna siya reverence amahan perti nga nang lipaya mo sugat niya dili nga mudagan kay naa nang iyahang amahan kay nahadlok no apan ang pamilya ang ginikanan nga dunay maayong relasyon sa Ginoo mahimong refuge sa ilang mga kabataan. Sumuni ang mga talambagan alang sa mga ginikanan. Isip nga ginikanan, gikinahanglan na atay prioridad. Kung sa may atong prioridad, mga ginikanan, kung prioridad nimo sa ulitaw pa ka ang imong barkada karon, your family should come before your work, before your friend. Sa diha nga naminyo na ka, sa diha nga naa natay mga kabataan, mga ginikanan, bana o asawa, mahimo kitang be patient and control your feeling. Okay? Number 3, kinahanglan nga atong idisiplina ang atong mga kabataan without abuse of authority. Ang pangutana, nag-isgot mi kaganiha, muingong ganit tag discipline without abuse of authority, sa ako lang mo ning gitawag nga discipleship sa atong mga kabataan. Kikinahanglan nga ato pong i-disciple ang atong mga kabataan. Nabitaw teksto diha sa balahang kasulatan nga gikinahanglan gamiton nato ang use the rod to discipline our children. Dunay gihimo nga survey mga kaigsuonan. Versus sa mga kabataan nga gigamitan og rod, Bunal. bunal, og mga kabataan
nga wala gyud gigamitan og bunal. Og nakaplagan sa mao nga survey mga kaigsunan nga kadtong mga bata nga gigamitan og bunal mas hayag ang ilahang kaugmaon kumpara atong mga bata nga wala gigamitan og bunal. Kay ngano man usa ganing pagkasulti diha sa balaang kasulatan, spare the rod Spoil and the child. spoil the child. That is biblical. Pero ang paggamit nato ana mga kaigsunan, gamiton nato inubanganan sa gugma without abusing our authority as parents. Ug ang ikaupat, ingon pa niya dinhi, be faithful and respect ang atong mga asawa o atong mga bana. Labi na sa atubangan sa atong mga kabataan. Kay ngano man, kay kung dili nato respetahan o wala tay respeto sa atong bana o asawa, atubangan sa mga kabataan, abi ninyo mga kaigsunan, mawala sad ang respeto sa mga kabataan ngadto sa mga ginikanan. Nako'y basahon, Pastor De La Cruz, nag-ingon siya dinhi, the child's feeling of being loved by his or her parents, is vital if discipline is to have its desired effect of being corrective and redemptive. Mao na. Sanggot pasabot nga, kanang okay man na, naghisgot man tag bunal. Bunal, oh. Kay ang bunal magud makisunan, dili man na nga bunalin nimo kay imong patyon. Mao. Ang rod baya makisunan is gigamit na sa mga shepherd, di ba? Mag-guide sila sa mga karnero. Kay kung ang magbalantay sa karnero makigsunan, pwede ba na lambusan niya ang karnero, di ba? Pero ang rod is to guide. So, dapat ipabati kuno nato nga mahigugmata sa ato mga kabataan. Dili kay bunalan kay patyo nato sila. Mura matag kapatay bitin, usahay, nga magdisiplin sa ato mga bata. So, ipabati lang nato gyud nila nga nahigugma sila. Sakto man tong giingon partner nga ako mo pirma gyud ko sa imong giingon nga nindot gyud ang result sa bata nga bunalan. Kaya namin mga bata silingan namo nga di gyud mo bunal ang ginikanan. Mo katawa pa ini makasala ang bata, bugoy gining bata ada. Bugoy gyud ni. Murag gidayeg pa. Murag gidayeg pa. So ang resulta asa ang mga bata ron tuas presohan. Mao. Nangamatay og sayo ngano man tungod kay ginikanan Wa may lagi guide. nga dili lagi mo bunal gyud, dili pud sila mulatos kay ngano man mahadlok sila nga magkuha ng bata. So, ang pagbunal makaigsuonan dili man na sayo. Pero gamita ang bunal sa insakto nga paagi. Ayog patya. Inubanan sa gugma. Kuan man Inabanan sa gugma. Lahi man nung namunal ko ka kinasuko ka. Lagi. Lambusan nimo kayo kay halos patyo nimo kay pertigin nimo suko. Pero So, naitambag si Mrs. White ana nga ingon niya kung magbunal man ta, ayaw sa kasuko. magbunal ta sa dili na ta suko. Oh. Nya wala Pero, ko Pastor, lami ibunal. Ingon ko sa wala na ilang ibunal. Kanang bahay na pastor, mo disagree ko ana. Kay kanagong kini biblical man ni siya. Spare the rod and you spoil the child. Ang akong nasabtan ana kay biblical man ni dili kay ang paghatag pag-implement mo og Discipline. punitive discipline. That is the extreme. Extreme na siya makigsuonan nga human nimo tudluan ang bata nga mao ni imong buhaton adto ka simbahan ha, magbehave ka, di ka mangaway, di ka magkaon-kaon, naa kay rule sa bata. So katulo na siya sa akong na-experiensyahan, katulo ka mohatag kung asa taman pod ang imong sugdanan sa imong pailob. Pagkauman ang bata god dali makasabot. Kung makita nila nga ikaw mismo nga nagtudlo wa ka nagkinabuhi, maglibog na sila. Mao. So moingon ka nga, ano man ning bata nga mao man ni, kay ikaw di ay pod mo naglid. Mao nang So, ingon. mosa pa. So pagkahuman ni ana, kay di man matuman ang imong ipabuhat sa imong anak, imong bunalan. Sa ako mga kaigsuonan, sultihan gyud ang bata nga ang extreme na kung dili gyud siya motuo sa ikaupat, ikalima, anak naagi kay naay bunal ha, sabot ta, bunalan kag mga 5 katukog sa silhig. Kay mo na imong gilitok ug kapila nimo bunalan, mao gid imong tumanon igsoon. Ayaw gamiti og kanang puthaw nga bunal kay spare the rod and spoil the child. Kung ang kanang kahoy ba, binugha ba, o sana imong gamiton. Naagyod sa ginsakto nga pamaagi sa kay gugmagod ang nagsugot nimo nga imong bata, dili mahimong rebilde. Kay ang bata, sa akong natanaw, mahimong rebilde na sila kung masobrahan sila, nga dili kasabot. So, naagyoy, plain explanation sa imong anak, parang makasabot siya, nga nung gibunalan man ko.
Kaya usahay ko ta ginikan mamunal ta dayon nga pinaagi sa atong Kasuko. temperamento. Amo na dili maayo. Mo na nga, ingon din sa atong leksyon, follow Jesus and be governed by God's word and love. Abi ninyo, ako mismo, no? Sa gagmay pa akong mga kabataan, ngibunal ko sa akong mga kabataan. Pero, niya, dili ko mubunal sa akong anak kung dili na ko ipasabot niya ngano nga bunalan siya. Kay ngano man nakasabot man siya. Nagsabot naman midaan nga kung buhaton nimo ni unsay consequence. Sumingon siya nga bunal. So tungod kay mao nay among sabot, ako gyud ipa bati ngadto kaniya nga tumanon gyud nako ang amoang sinabutan pero dili ko magbunal nga suko ko. Kay kung magbunal ka nga suko ka, ang may tabo nimo ang imong bunal dili na nagginubanan og gugma. Bunal nga nakalambos. Nanay kasuko na gina siya ang imuhang pagbunal wala na gyud kay kontrol ni ana. Pero kung ang imuhang pagbunal sa bata nga dili nakasuko, mao na itong giingon ni Pastor Asoy nga imong gibunalan kay imo siyang gigiyahan sa insakto nga dalan. So mga kaigsuunan, importante ni nga ato ning tagaan og pagtagad. Naapoy mga ginikanan, bantayan nato ni. Nga kung ingon ang amahan dili, ang asawa mo ingon pud nga pwede. Kung dili gani mo magparehas og inyuhang baruganan mga kaigsuunan, bana og asawa, maglibog ang inyuhang anak, mahimong magrebelde ang bata kay dili siya kasabot kinsa ang insakto ug kinsa ang dili. Ang bunal sa akong nasabtan makaigsunan, kaya we are talking about discipline, last recourse na lang na siya. Katapusan na na. Extreme na ba? Sa Extreme na lang. Una, Last na istoryahin. gyud na siya. Muna na siya pinaka-last. Dili kay kada sayop sa bata bunal. Bunal, dili. Sayop na siya, dili na mao. Kubla na Then, sa pang bata na na, ako'y Pastor. giingon, akong ikaw tong giingon ni Pastor ganina. Kana bang usay man gud ang bata makaisuunan, maglibog man gud pud sila. Kay naamay pwede sa ato niya, sila dili pwede. Walang giingon diri nga consistent modeling. Diba nang ingon diri good communication and close relationship. Maibog kay ko anang mga bata nga makakomedya, makahag, makagakos-gakos, makadula-dula silang ginikanan. Kay kung ang relationship man gud makaisunan, suod lang gyud kay sa mga bata. Di man tingali lisudan ng mga bata kung makakomedya sila nimo. Basta suod ba ang relasyon. So mao na ang basic diha makaisunan. So nagingon diha nga gikinahanglan gyud ngon siya wise spouses and parents seek God's help to make the right decision. So ayaw gyud himua nga dili ka mangonsulta pod sa Ginoo. Mangutana gid ka sa Ginoo, manang giingon niya follow Jesus and governed by God's word and love. So dili gid pwede makigsunan nga kita lang usalig ta nato mo nang balik ta sa atong key text partner. Ingon siya nga lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge him. Dapat ato gyud ilho na Ginoo nga mo'y mugiya sa tanan natong desisyon sa pagdumala sa atong mga puloy-anan mga kaigsuonan. Amen. Time sa mga kaigsuonan, naigiingon nga kung ang bata nga nag-edad o utso, kung manghilabot siya, dili na kawat. Nanghilabot lang by mistake. So, ako dili man ko ingon nga against anang pamalaod sa atong mga nasod para sa Amerika. Ang bata kung imo na siyang disiplinahon, ikaw ang dakpon. So ambot og asa pod ka ang ilang Basis. standpoint ana no kay ang bata sa sunod nato nga topic ang bata nga imo siyang kurihaag dako na mabali na siya. Lambing maayo ang pagpanton, pagtudlo sa bata sa dihang gamay pa siya. So kung ang bata nang hilabot siya 7 anyos, giandad nimo siya pakuot sa imong pitaka, wa nimo sugua, magdako na siya hilabtanon na siya mangawat na nagkwarta. Sa gamay pa dili pa nakawat. Nahitabo lang nga imong gisugo nga imo hangtod nga naanad na. So sa pagsugod pa lang anang iyang habit, dahimo na niyang karakter no nga manghilabot siya. So kung ang bata dili nimo matudluag insakto nga guideline, kana siya mahimong kawatan ini kadako, mahimong palaaway ini kadako, labi pag baka kita ka nga sikag pangaway sa imong bana o palaaway ka sa imong silingan. Ang bata bisag unsaon pa nimo ingon nga mahigugmaong ka, di ka mangaway kay palaaway ka, way effect na kay ang imong kinabuhi Consistent mismo. modeling lagi. Mao lagi na siya no. So ato lang nang gipaklaro kay kining pag matuto sa kabataan, kuan ni siya nga topic kanang pinaka para sa ako very sensitive unya importante kaayo kay ang atong mga kabataan karon naglibog na
ug unsay insakto ang disiplina ba mo na nga pagkaamgo pa na to tuwa na sila sa presohan. Oh. So, mga kaigsuunan, no, ingon pa din sa ato ang lesson, ang sin affects both parents and children. So, it's important to seek God's direction by the power of God to educate our children and lead them to Christ. So, Amen. kang ang atong pagdisiplina, mga kaigsunan, dili inubanan sa atong gugma sa Dios. Ang atong pagdisiplina mahimong kawang ug walay kapuslanan. Busa, mga kaigsunan, constant love, patient teaching are the key to corrective and redemptive discipline along with consistent example. Sama sa akong gisulti kaganiha nga sa atong pagdisiplina sa atong mga kabataan, atong i-disciple ang atong mga kabataan. Paspas kayo ang atong oras, mga kaigsuunan. So akong pangayuan og panapos nga mga pulong ang atong mga panelists sa dili pa kita magatapos. Pastor Asoy? Mga kaigsuunan, ang atong mga kabataan, ang atong membro sa Panimalay, mura na siyang tanom nga kinahanglan atong habukan, atong amumahon, ato silang proteksyonan nga mutubo sila. Pero akong i-remind mga kaigsuunan nga kanatanan, wala kitay mahimo kung wala si Kristo sa ato kinabuhi. Amen. Ato gyud ipaila-ila kanunay sa tanan nato sa managtiayon man kaha makigsuunan, sa kaminyoon man kaha o sa pagdumala sa ato mga kabataan, himuon gyud nato nga si Kristo ang ato ipadako makigsuunan. Mao gyud ay pinaka-basic nga kung si Kristo naa sa sulod sa atong pulianan, kana tanan igadugang ra diha makigsuunan. Amen. Kung ako gaingon ang atong kitext, lean not unto your understanding, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. God bless. Ang Ginoo magapanalangin kanato magkaigsunan. Ma'am Pinky? When you point at somebody else, remember that this one finger is only one pointing at your to other people, but remember there are three more pointing back at you. So kung bot pasabot mga kaigsunan, there are what we call better said than done. Lisod kaayo ni ang atong pagkaginikanan. Kinahanglan gyud nga atong ampuan. Amen. Ang pag-ampo ubanan sa luha o pagpuasa gani. Kaya itong mga kabataan, morning target sa kaaway sa Ginoo. Amen. So atog yung ipadayon ang atong handom nga ang kining mga kabataan nga mao ang atong bugtong madala ngadto sa Ginoo pagbalik niya. Atog yung tang ma-prioritize dili ang mga butang aning ta. Amen. Ora na mga kaigsuonan. So mga kaigsuunan, numduman nato nga ang mga kabataan gasa kinigikan sa Dios. Amen. Ang atong katungdanan pag matuto ngadto kanila, iandam nato sila padulong sa langit. Amen. Ang Dios magapanalangin kanato mga kaigsuunan sa dili pa kita magaampo. Pinaagi ni Ma'am Pinky, maminaw ta sa usa ka alawiton.
O Diyos na mga balaan, daghang kayong salamat nga sa kanunay ikaw nagapahinumdum kanamo pinagi sa balang kasulatan nga wala milaing kadangpan ining katapusang panahon pinaagi lamang gayod sa imong pulong. Amen. Amahan, ako nagaampo alang sa mga kigsuunan, alang sa mga higala nga kanunay nagasunod nining takna sa pagtuon nga ilang masabtan og ilang iampo ang tanan nga mga sensitibo nga butang nga may kalabot sa among handom sa pagbato niya ng kaluwasan nga imong gitanyag sa tanan. Yes. Kay kini among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.